The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Maayong adlaw sa tanan, atong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo, fellow believers. Welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw. Ug ang atong tunanan niining adlaw mao ang bahin sa plano sa Dios. And we are going to discuss this, and what is required is only an open mind, bukas nga panguna-una. Apan sa dili pagyud kita magasugod, gikinahanglan ang atong pag limpyo una sa atong kalag, pinagi sa pag hingalan o pag admit, acknowledge the sins that we have committed today. O kini, kung dili na ito isugid atubangan sa Dios, mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa aron kita malamdagan, magiyahan ug matudluan sa bugtong magtutudlos kamatuoran nga maong bala ang Espiritu Santo, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higalang wala pay kaluwasan, giawhag ka, giagda ka sa paggamit niya ng imong free will na hinatag sa Dios. Gamita ka na aron ikaw makahimo sa labing mainungdanong desisyon sa imong tibuok nga kinabuhi, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi, bisan pa niining higayon nga imong gahin alang sa among pagpahimulos sa imong plano nga among pagatunan niining adlaw. Salamat niining kinabuhi kay upang hilugwayan. Buhi pa kami nining among lawas, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya ug sa imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi gani. Panikaw matinumanon magayod sa imong mga saan. Uban kami karon sa among pagtuon pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw na usab kaninyong tanan, akong balikon sa paghimamat kaninyo. Og by the way, akong i-announce dinhi karon nga this is our transition gikan sa atong tuon sa pulong sa Dios by audio through the YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry.
karon we are using the video kind of Bible study. So good karon busa kaninyo nga nagsunod na nitong audio nato for 3 years. Tulo ka tuig yun. This is our 3rd year sa atong ministry o kini gumikan lamang sa grasya sa Dios. So, niining adlaw atong pasalamatan ng Dios. Niining atong Bible study through the YouTube o sa Facebook. So, una sa tanan, atong sugdan sa pagtuon kining plano sa Dios. Now, first of all, may I ask you this question? Pangutana ko nimo, nganong buhi ka pa man? Why are you still alive right now? Why? Is it because you are still strong? Ang imong lawas, skill pa, very active because you eat a lot of food and very healthy, mo ba? No. Dili ka na mo tubag yun. Ang tubag, tungod kay ang Diyos ana ay plano sa imong kinabuhi. He has a plan for your life. So, you are still alive and very much kicking and nagaginhawa ka pa right at this very moment. Only through the courtesy, only through the mercy and love of God. Dili kita takos din. We do not deserve it. We do not earn it. We do not work for it. Listen and read my lips. His plan for your life is the best and the highest. Kinalabuan, kinatasan ang kalidad niini. So, paminaw yung mayo, nini nga itong pagatunan niining adlaw. So, again, your life means something to God. Your life is precious to Him. And so, therefore, He prepared the best and highest plan for you. This is what we're going to tell you about. This is what we're going to talk about, God's plan for your life. Well, una sa tanan, ang plano sa Diyos sa imong kinabuhi is, paminaw, is exclusively tailored for your life. For you alone. Sa Bisaya, inon lang nato kining plano sa Dios nga giandam niya alang kanimo, gitabas, gimugna alang ragyod kanimo. Now, una sa tanan, nakaila ka na ba sa Dios? Kay tingaling mangutana ko kanimo karon, do you love God? And then, of course, mutuwag ka, natural. God deserves our love. Apan ang pangutana, yun sa manimo, paghingugma siya. Imo ba lang hingugma tungod kay mao na siya Dios ug mao kana ang tanan naga practice na niini, going to church and all of those religious practices, mao ba? Now, God is dead serious to His plan, to His word. Mao na nga ako kang gipangutana. Yun sa manimo pahingugma ang Diyos. You have to know who and what God is first before you love Him. Kay bisan sa tinawhano nato, in the human realm, we cannot love a person whom we do not know, right? So kikinahanglan ang imong pag-ila kinsa ug unsa ang Dios. Nagyud sa manimo pag-ila. Kailan na bagyo ka kinsa ang Dios? Una sa tanan. In any Bible study, nga imo tingaling gitambungan, gikinahanglan gyud ang pag-ila una kinsa ug unsa ang Dios. We have to study, learn kinsa ug unsa siya. You see? So una sa tanan atong tun-an ang iyang mga kinaiya. Okay? God's attributes,
iyang kinaiya. Kinsa gyud ug unsa siya. Now, dili mahimong tinaphaw lang imong pag-ingon nga nahigugma ka kaniya. Kaya ang nag-ingon bitaw ang pulong sa Dios, if you love me, keep my word. Na unsa man nimo na naimanlo niya nga keep his word. Apan wa pa magkamakatuon sa pulong sa Dios, therefore mao man kini ang basihan ini. So atong tun-an karon ang napulo ka mga kinaiya sa Dios. Akong ipaila-ila ang Dios nimo nga wa pa makaila gyud kinsa ug unsa ang Dios. Unas tanan, God is sovereignty. Mo ni una gyud sa iyang kinaiya. Sovereignty meaning siya ang may otoridad, may kabubuton nga unsa otoridad, sovereign. Okay? Labaw nga makagagahom ingnon ta. Mao na nag-una nga kinaiya. Ikaduha, ang Dios hingpit nga pagamatarong, perfect righteousness. Ikatulo, ang Dios hingpit nga hustisya, perfect justice. He is totally, absolutely fair. Why pigpihig ang Dios? He is perfect justice. Ikaupat, ang Dios gugma. Kanang iyang gugma dili pareha sa gugma sa tao nga na ay isig ka tao ni mo higugmaon, the object of your love, or sa kabutang maron, o sa kalugar maron. No? God does not need that. Kaya nga siya mismo mao ang gugma. Okay? Siya rin takos. Higugmaon niya. He is perfect love. Ikalimang kinaiya sa Dios, He is eternal life. Hingpit nga kinabuhing wala na katapusan. Ikaunom, ang Dios labaw nga makagagahom sa tanan. He is omnipotent sa English. Ikapito, ang Dios is omniscient. Nasayod siya sa tanan. Tanan gyud. Wag gyud bisag usa kaluna nga wa niya may bawi. God knows everything. He is all-knowing. Naibaw siya si mong suliran karon ug na kay suliran, naibaw na niya tanan. Kaniyadto wa pa ang tanan. Muna ikapito, ikawalo. Ang Dios ana sa tanang dapit. He is omnipresent. Aniya siya karon dinhi. At tuwa siya dito sa Pilipinas, tuwa siya sa Africa, sa suok ni kalibutan nga wa siya dito. He is omnipresent. Ikasiya mga kinaiya sa Dios. Dili na siya mausab. He is immutable. God says, I am the Lord God. I change not. So, mao na giingon og immutability. Ang ikanapo nga kinaiya sa Dios. What do you think is the 10th attribute sa Dios? Nga siya ang kamatuoran. He is truth. Okay? Why bakak ang Dios? Tanan kamatuoran niya kaniya. Sumo kini. Ang napulo kanag-una nga mga kinaiya sa Dios nga kinahanglan masilsil kana sa imong kalag kung buot yung kang mahigugma sa Dios. If you want to love who God is. Okay? So, mao ka na nga kung pagpaila kanimo. Now, karon atong lagbitan kining order of God's creation, ang iyang pagpahiluna, ang iyang mga binuhatan. Okay? Ang naguna gyud niini mao ang Dios mismo. God Himself. Okay? But God is not created. Wa siya humugnaa o buhata. Wala. He is uncreated. He exists eternally. He exists in the past, present, future. Pulong sa Diyos na higon. I am the Alpha and the Omega. Wala siya siyugdanan, wala katapusan. He is
eternal. Okay? So, ang Dios mo naguna. Order of creation. Sunod. Unsa may misunod nga gibuhat sa Dios? Ang universo. The universe. Mao kini iyang gibuhat sa una pa gyud. Mao naguna nga binahuman nga diha na God existed, self-existing ang Dios. So diha ang universo nga iyang binuhat. Okay? Karon ang sunod nga iyang creation mao ang mga anghel, ang mga manulunda. Okay? That's the other name for mga angels. Og kinsa may pangu ni adtong mga angels? Si Lucifer. Si Lucifer maoy leader sa tanang minilyon mga manulunda. Siya ang leader. O gani siya ay gipialan sa Dios nga maoy unsa? Maoy tinugyanan sa Dios nga magbalantay dito sa unsa? Sa trono sa Dios. Now, he was perfectly united, of course. Kaya diha siya ay righteousness. Perfect righteousness. Unsa gani buhaton sa Dios, hingpit gayud kana. Perfect. So Lucifer was created perfect. So with the other angels. Karon, diha siguro ay mga higayon nga nagsuroy-suroy baka ang Dios dito sa langit o kini si Lucifer nakahigayon sa paglingkod niya sa trono sa Dios. Misuhay siya lingkod. Umingon siya, uy, nindot man din ang mahimong Dios. So, dito gyud niya itong higayon na sa pag-ingon niya niyadto. Miturok ang iyang pagka mapahitason. Mao kuto'y unang sala nga nabuhat sa unang binuhat. Are you following me? Unang sala sa nabuhat nga sala sa unang binuhat sa Dios. Nga mao ang mga manulunda, pinunguluhan niya. So, dito, giigihan siya sa Dios kay misupil man siya. He already was no longer righteous. He was evil. That was his first sin by the first creature of God. Dito, ipapahawa si Lucifer o karon miingon ng Dios, Lucifer, ako kanang itambog ngadto sa linaw sa kalayo. Ug human yadto miingon dayon na nighawak kini si Lucifer og unsa? Imo kong binuhat o imo lang kong salibay o lambay dito sa linaw sa kalayo. Imo man kong binuhat. Is that a fair and God of love? No. Nangatarungan siya sa Dios. So mao tumingon ang Dios, okay. Akong iprobar nimo. Akong patinaw kanimo, ipamatuod kanimo nga ako gugma nga Dios o ako makiangayon. Karon, pinaagi nini, akong buhaton ang tao. So mao kadtong hisunod ang tao. Gibuhat sa Dios si Adan. Si Adan mo'y giunang buhat sa Dios. Pinagi sa lapok mong iya kadtong nahibaw ka na sa kasaysayan ni Ana. And man became a living soul. Karon, ang una gyud original gyungan ni Adan si Ish, I-S-H. Si Ish, dili pa to siya si Adan. Okay, karon diha siya hatagan siya sa Dios og katungdanan nga magabantay dito sa paraiso. Og dihay panahon nga mingon ang Dios di maayo maginusara kini akong binuhat. Akong buhaton ang iyang pares. He needs a helper. Ug mao to gibuhat sa Dios. Si Isha mikuha og usa ka gusok ang Dios gikan ni Adan
ug iyang gibuhat kadto. Iyang gihuypan himo niyang usa ka babae. Si Isha. ISH, SHAH. Isha. Dili pa iba, ha? Karon sila gitugyanan sa Dios dito sa maong paraiso. Nasunda kining maong istorya kay, well, of course, this is a review naman eh. It's presumed nga kamo na ibaw nining kahimtang o pagkahitabo niini. Karon gipahimangnuan sa Dios silang Ish ug si Isha. Okay, Ish ug Isha, magkakaon kamo sa tanang mga bunga ni tanang tanaman dinhi sa paraiso. Kaon kamo. Gawas lang sa usa. Naay usa ka kahoy diin ang bunga niya na mao'y pag-ila sa maayo ug dautan. Now of course sila si Ish ug si Isha, ang ilang region naibawan mao ang maayo nga mao ang Dios. Why lain? Wa sila kay bawag unsay dautan. Maayo ra gyud ang ilang naibawan. So mo tong mipasidaan ang Dios sa adlaw nga kamo mukaon ni ining bunga nga kung gidili sa inyong pagkamatay, mamatay gayud kamo. Dying, thou shalt die. Mo to'y pulong sa Dios. Pasidaan. Karon, adlaw-adlaw lang, labay-labay kato sila si Ish ug si Isha niya itong bunga nga, sa kahoy nga gidili. The fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Sige sila labay-labay. Nagkaroon, kini si Lucifer, nagigihan naman siya gikan sa trono sa Dios o gihagbong kini siya imbes didto sa linaw sa kalayo kay nanighawak man lagi to si Lucifer o banay gugma nga Dios ilabay lang mig ingon ana itong ipakita sa pinaagi sa tao nga iyang buhat nga si Ish ug si Isha unsay makita gyud ni Lucifer nga hamtang sa Dios ngadto kanila kung musupak sila o musunod sila. Okay? So gipakita sa Dios karon pinagi sa kabubuton kay gihatagan man sa Dios kabubuton si Lucifer o ang tao. Nakaroon misupil man si Lucifer mao na miingon ang Dios nga adto ka na sa linaw sa kalayo. Okay, nanigawak man lagi ni si Lucifer. Miingon ang Dios nga di sa kana ko ilabay. Ako i-postpone. Akong buhaton una ang tao. Karon mauto si Lucifer, misud siya sa bitin. The snake. Okay? Misud siya kay si Lucifer gihatagan pa mas gahom. Makasud siya unsa butang bara o unsay mga binuhat. Misud siya sa bitin. Ngano mang bitin man po iyang gipili. Ngayang isudlan. Ibaw ka nga no? Paminaw. Iyang gipili ang bitin tungod kay niadtong panahon na mautoy pet sa mga katawhan itong panahon na. Mo'y pet. Sama karon sa may mga pet sa mga katawhan karon. Iro, iring, ang uban gani, mga bitin, mga piriko, paro, tugon sa padiha. Karon, mautoy pet sa mga katawhan. Ang bitin. Ug dili mo kamang ang bitin originally. Mutindog katog musulti og unsa. Madagyo ka sa iyang kumbinsido gyud ka sa iyang isulti. Mao tong iyang gisudlan ang bitin. Karon kay lagi ito gihatagan pa siya gahom nga makasod sa tao binuhat unsa na diha sa mga hayop barog unsa. Mao to gisudlan niya ang bitin. Ug karon gitintal ang tao. Pinagi na itong bitin nga gisudlan ni Lucifer nga karon di na Lucifer unsa na nga niya Satanas na, Satan, the adversary, the accuser, manibot pasabot. So didto
gitintal una ang babae. Ano mang babae man po giuna? Tungod kay si Ish, ang lalaki, daghan siya og doktrina. Daghan siya kamatuoran kay moto siya kugihan mo tambong og Bible study nga conducted by our Lord Jesus Christ dito sa paraiso. Harden dito sa Garden of Eden. In the cool of the day, our Lord Jesus Christ conducted Bible study. Ug kadto si Ish, kugihan siya mutambong. Apan kadto si Isha, na pagkaligoy ingno nato sa Binisaya. Okay? Tapuan mutambong mo to'y gisudlan. Giuna gyud og duol ni Satanas sa pagtintal. Motong misit-sit dayon ni si kanang kadtong bitin gisudlan ni Satanas. Ingon siya, Isha, dali ragod, unsay gisulti sa Diyos ninyo nga gidili niya? Gididan kami sa kanang kaon, bisan ganis paghikap niya na, mamatay kami. Mingon ba ang Diyos nga bisas paghikap? Wara ba? Sa ato pa, kay kuwang magdoktrina kadto si Isha, iyang gidugangan ang pulong sa Dios. Katong iyang gihimo, iyang pagpangatarungan, pulong kadto sa Dios iyang ida. Di mi pakanon na. Bisas paghikap, kay mamatay kami. Mingon dayo Satanas, dili na tinuod. Ibaw mo ngano gididan mo niya na. Dili buot ang Dios nga mahimo mong sama kaniya. He does not want you to be like Him. Nga maalamon all of this. Mao ba? Mingon po si Isha. Kay kuwang malagi o kamatuoran. So karon mo'y nakadani ni Isha. Unsa may nitabo? Sige, kao na kay maabrig yun ang inyong salabutan. Mahimo mo pareha sa Dios. Nadani og mikaon si Isha. Diha, laglag. Nalaglag ang tao in general. Laglag pinagi sa pag-unang pagkaon ni Isha. Karon dili na siya Isha, nahimo na siyang Eva, mother of the generations to come. Na karon may abot kini si Ish, ang iyang bana, o iya dayong gidanipod. Ish, dali ragod. Nadani ko ni ining serpente. Miingon siya nga dili tinuod katong iingon sa Dios nga mamatay kita kung mukaon kita. Dili siya buot nga mahimo kita mahisama kaniya nga manggialamon all of this. Karon nadani ba si Ish? Nadani si Ish sa iyang asawa. So, wa na siya makasunod sa will of God. He violated, gone against the commandment of God. Ug silang duha nangalaglag. Patay spiritually. They died spiritually. Ang buoti pa sa spiritual death, dili nga mamatay lang espiritu, kaya di man mamatay ang espiritu, kung dili, nahimulag na sila, hingpit ang ilang pagkahimulag gikan sa Dios. They are now totally separated from God. Patay spiritualmente. Spiritually dead. O ang tanan nga mga kaliwatan nila, kita nga kaliwat ni Adan ug ni Iba, karon Adan ug ni Iba na, ilang mga ngan. Na panunod na to mo gatong ilang gibuhat nga sala mao toy sala nga panulundon, original sin of Adam. So karon mitungha ang formula, Adam's original sin plus old sin nature, kay mitakboy naman ang kinaiyang magasasala ngadto sa mga lawas nila ni Adan ug ni Iba. Old sin nature. Diha sa lawas nila. Kitang tanan usab
natakdan man kita, napahiran man kita, nakapanunod man nila, mao po ang atong kahimtang. The formula applies. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mao kanay buot ipasabot sa espiritual ng pagkamatay. Karon nakita ni Satanas nga karon giigihan sila dayon sa Dios, pahawa na kamo dinhi ni ining hardin sa Eden. You do not belong here anymore. So nakita ni Satanas ug mao di ay kini ang paglihok sa hingpit nga kinaiya sa Dios. Mao kini atong makita. Duha sa mga kinaiya sa Dios, gugma o hustisya. Kaniadto nga nagasunod pa, matarong pa sila si Ish o Isha, so pumalaglag, ang gugma sa Dios miunsa mipadung ngadto kanila. Apan karon kay misupil man sila, miatras ang gugma, miabante ang iyang hustisya. Nakakita ka ba? Have you seen the explanation there? Nakasabot ka ba? Sumawa ka na. Ang hustisya na karon ang moonsa, mo abante ngadto kanila. They were driven out of the Garden of Eden. Apan misad ang Dios og manduluwas. Ug mao kana nga si Ginoong Jesucristo gikan sa Amahan, and the Word was made flesh. Ang pulong na himong unod. Sumo kini nga karon musuod kita sa 7 ka mga gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. 7 declared wills of God. Nag-una gyud ini nga kabubuton sa Dios nga ang tanang tao matao pag-usab. That all members of the human race be born again. Ikaduha nga declared will, it is God's declared will that all believers, kung ikaw mutuo kang Ginoong Jesucristo, you become a believer. It is God's declared will that all believers be controlled by God the Holy Spirit, nga madumalahan sila sa Espiritu Santo. O correction diha, ikaduha nga declared will is that all believers be sanctified. Ang buot pasabot sa sanctification is pagkabinalaan, mabinalaan. Niadtong higayon nga mo mituo ang tao kang Ginoong Jesucristo, they were sanctified. And that was positional sanctification. Okay? Sunda ko niini. That's positional sanctification. Iyang kahimtang nga unsa nabinalaan siya sa tungod sa iyang gibuhat nga desisyon nga pagtuo kang Jesucristo. It's God's declared will that all believers be sanctified. Ikatulo, mo katong akong giingon nga, it is God's declared will that all believers be controlled by God the Holy Spirit. How? By using the principle of 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Diha-diha, may balik ikaw sa imong pagkikabitay sa Dios. You are restored to fellowship with God, and God the Holy Spirit controls your soul. So mo na kanay ikatulo, ikaupat. It is God's declared will that all believers give thanks for everything. Pasalamati ang Dios sa tanan yun. That is giving thanks in everything. Unya, ang ikalima, it is God's declared will that all believers trust in the Lord. Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Unsay ikaunom na karon, declared will of God,
is that all believers suffer. Na doon ay duha ka klaseng suffering nga masinati sa mga magtotoo. Suffering for blessing, and the second is suffering for discipline. Suffering for blessing. Kung na ikaw sa pagka limpyo, nga wala kay mga sala, no personal sins, no mental attitude sins, no lingual sins, no overt sins, ikaw, you are now kanang moatubang ka og pag-antos, apan kanang pag-antos sa alang sa imong panalangin. It will strengthen your faith. Pag-antos, mo na una, dili ka na disiplina. Ang ikaduha, mo na disiplina. Sa diha nga ikaw, you are in a state of sin. When you have not rebounded, you have not acknowledged, you have not confessed those sins to God. Using 1 John 1:9, then you suffer as an evildoer because you now have sins diya sa imong kalag. Mao ka na ikaunom. Ang ikapito, it is God's declared will that all believers be productive. Na ikaw magmabungahon. Unsaon man, pinagis pagsunod sa mando sa Dios diha sa 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So you can be productive. Kay duha man ka klase usab mga production that a believer can produce. Human good, mo na una, and divine good. Unsa maning human good? Human good, okay, I will define. Anything and everything a believer does outside of the plan of God is human good. Whereas, kung ikaw magabuhat sa divine good is defined as anything and everything a believer does inside the plan of God. That is divine good. O ugma ato kining paggahisgutan, pagdugang nga adto kita o anhi kita mohunong una nini 7 declared wills of God o atong ipadayon kini ugma. Let us pray. Ato iduko ang atong mga ulo, ako kang pangutan-on higala. Unas tanan, kung ugaling mamatay ka karon, nahibaw ka bag mahilangit ka o maimpyerno hangtod sa kangturan? Ang Biblia ang pulong sa Dios. Nagkanayon ra ba nga imo kanang mahibawan. Pao nang gipangutan nata ka higala. Niining maong pangutan ka. That is one of the most important questions that you have to answer. I'm asking you, are you saved? Luwas ka ba? Now, dili question nga, sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili, luwas ka ba? Dili pod question kung nagkinabuhi ka ba sa katalanghoron o dalaygon, nga kinabuhi, kung dili, luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti sa ingon ini nga kinahanglan maluwas kita. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Namatay siya dito sa krus, tungod og alang sa atong mga sala. He is the only Savior. Acts 4:12 nagaingon. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, mo kini ang pagi nga ikaw may balik ngadto sa Dios. Because God is waiting for you, for your decision. Musa sublion ko sa pagpainom mo kanimo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon
sa among pagpakigamitan kanimo ug sa imong mga pulong. Mani kami sa among pagbuwag-buwag, dada kami pagbalik dinhi ugma aron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Salamat ini among Bible study through the YouTube and Facebook under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kining mga subscribers nga nagasunod ni atong among ministry, imo kining ministry nga ipabuhat namo. Use this ministry in a mighty way. Kini sigon sa imong plano. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.